Okay, health guide na po ta mga kaigsunan o ganiyan na sab kita sa atong naandan nga oras. Hinaot mo ta nga kamudiha nagtan-aw sa atong television. Pagka nindot sa ato karong topic, maay mga sugbuanon sa tibok kalibutan ingon mausab sa ato mga higala mga Pinoy nga niya nagtan-aw karon sa atong website o sa mga television. Mga higala ang ato karong health guide mao kining embarrassing gyud kaayo kung aduna kaniini. Kay dako gid kaayong disturbo sa inyong panimalay kay mutukar kini sa gabi o sa panahon nga ting pahuway. Ang imong kauban sa balay maglagot kay dili man sila makatulog tibok gabi tungod sa imong pagkasabaan kung ikaw matulog. Bisan gani ang imong silingan makadungog pa gyud kay maorag kaog naglawig nga barko. Kung nabakasyon ka sa usa ka balay nga usa lang ikaw kabisita, malipay gyud ang tag-iya sa balay kung ikaw mo pauli na sa inyo. Ang pait pa gyud niya na kung hinginlan ka, sultian ka sa tinuod nga dili sila makatuog kay saba kayo ka. Mo ingon dayon ng uban nga pauli na sa inyo, oy kay kusog kaay ka mo hagok di mi katuog. Mga higala ato kunong hisgutan ang hagok. Kining hagok namugna kini sa agianan sa hangin sa imong pagginhawa. Ilabi na kung matulog ka. Usa kini ka vibration sa imong lingag-ngag sa luyo sa imong baba o sa ilong. Kining gitawag namo nga mga doktor nga soft palate. Common kini sa mga lalaki kay sa mga babae. Bisan tuod og giisip kini nato nga harmless o dili kabalak-an, apan usa kini katimailhan sa gitawag namo nga sleep apnea. Diin ang tao nakabaton og temporaryo nga mohunong og ginhawa nga kitang naminaw og makadungog, mabalaka og mahadlok nga mahinayon unya nga dili na makabalik pag ginhawa. Ang timailhan niini usa ra gyud kusog nga makasamok og makabalda sa katulugon sa tibuok panimalay. Ang saba og kusog nga makalagot nga hagok nga mabilar ang tanan busa embarrassing gyud kayo. Unsa may mga hinungdan ining hagok? Una niini mga vibration sa lingag-ngag o soft palate tungod sa temporaryo o hinay nga pagkabara sa agianan sa hinanggap nga hangin. Daghang kitang kapasangilan niini. Una, infection sama sa common cold, allergic rhinitis ug dagkong tonsils. Then ikaduha kining congenital defects sama sa dako nga dila o gamay nga agianan sa hangin. Ikatulo kining ya na ang mga kusog sa agianan sa hangin. Ikaapat, obesity o tambo kaayo ka. Ikalima, alcohol or certain drugs o smoking makalagot po na kay makahimo naghagok. Ikauno, mga tumor sa dila o pulip sa ilong. Unsa may imong buhaton kung kusog ka mohagok? Una, ayaw pagkatulog nga gahayang. Ang hagok muhunong kung mutakilid ini katulog. Ikaduha, kung tambok ikaw, pag-exercise aron mo us-us ang imong timbang og mawa lang imong pagkatambok. Ikatulo, ayaw pagbinusawan sa mga pagkaon. Mas maay gani nga gamay ra gayud ang imong kanon sa dili ka pa matulog. Ikapat, likay sa mga makahubog nga ilimnon sama sa alkohol. Ikalima, hunungi ang pagpanigarilyo. Ikaunom, likay ang mga sleeping pills o tablets. Ikapito, konsulta hagyod ang imong doktor. So, unsa may mahimo sa imong doktor? Una yun na, i-perform ang thorough examination. Ikaduha, i-refer ka ngadto sa espesyalista for further management. Ikatulo, ang imong doktor, maurag yun mo tambag kanimo sa angay nga pagabuhaton para sa imong sakit. Kaya kung kumplitong susi na gani, ang imong doktor mo advise kanimo kung operahanan ba o dili ba. Pino, dili kita kuto mga higala o sa sunod na po natong pagkita ay kini inyo higala Dr. Warfi Tupas Ingrasya. Kanunay magpahinumdom kaninyo nga kining lawas o kaalam nga gihatag o gimugna sa labaw nga makagagahom atong ampingan aron usab magahinan ang atong isig katao. Busa atong pahibaluon ang atong mga silingan, atong tabangan, atong mga kaigsunan o kahigalaan nga niining atong kinaham nga istasyon. Ani adinhi ang atong health guide. Kami serbisyo kaninyo subrag na po katuig na pinaagi sa karadyuhan o karon ania na sa inyong kinaham na telebisyon. Bilo may adlaw Pinoy o kumusta ang mga sugbuanon sa tibuok kalibutan. Okay, pagkanindot